Kanhi kanito akong kinabuhi sama sa gatlod. Walay bawi asa madagsa sa kapalaran ang akong kahimtang. Sa matag hampas sa balud sa kadagatan, sa manranununsan, sa mga kasakit o walay kapayan. Apan sa diyang iabot ka, ikaw ang nagsilbing timon sa kinabuhi kong naangkon. Kahayag ka nga bituon, nga ngay pagasubayon sa maayong direksyon. Ang kanhing kasakitan napulihan sa kalipay nga hilabihan, uban sa maabot nga panahon nga puno sa paglaon.